Dili ikalimod nga sa atong mga kadalanan aduna gyud mga libod suroy nga mga iring ug iro ug kasagaran kanila tungod giabandonar sa ilang mga tag-iya. Maayo na lang nga adunay mga tawo nga adunay malumo nga kasing-kasing sama sa mga kawani sa Mayari Aniaml Rescue Organization o mas giilang nga maro. Ang maong organisasyon natukod kaniadtong tuig 2012 nga adunay misyon sa pag-rescue sa mga iring ug iro nga gipaubos sa death row sa mga dog pound dinhi sa Cebu. Dinhi sa bukirang bahin sa barangay Sapang Dako, syudad sa Cebu, nahimutang ang usa ka rescue shelter sa mga animals kung diin mauni sila ang mo rescue sa mga libod suroy nga mga iring og iro sa mga kadalanan sa Cebu. So karon naata padulong sa ilahang shelter, makita ninyo to nga sundod ni ang maong lugar, but it's okay kay it's for a good cause. So tara, kuyog ta mo bisita. Pagsulod sa shelter, sugaton ka sa 45 ka iro ug 75 ka iring nga girescue sa maro. Masayran nga aktibo ug unuron ang ilang kalawasan nga makaingon kag inampingan gyud ang maong mga hayupan. And I think it's very important, for me anyway, it's very important to tell people that these are God's creatures. They have as much right to be on this earth as we do. And because mankind and womankind is the highest life form on the earth, we have a duty of care to the best of our ability to look after the animals as best we can. Saysay niya nga tanang iring ug iro nga naa sa shelter andam nang ma-adopt sanglit tanan niini nahatagan na og vaccine ug nakapun na sab. Apan tungod dili nila makaya ang pag-rescue sa tanang mga hayupan, nagpahigayon sab sila og street feeding lakip na pud pagtambal sa mga libod suroy nga adunay kagid o skin diseases. Ang duha ka caretaker sa maong shelter nga sila Jennifer ug Nazdi ni saysay nga adunay higayon nga magnihit sila sa supplies apan mapasalamaton sa mga donors nga mopadala og mga hinabang sa ilang shelter. Pasalamat po mi kay naay pud may donors ba, may mag-donate jud, so kanang ano jud maka-survive jud. Pero naa jud months nga lisod, pero at least nahi mag-donate. Gani dugang nila nga kuwang ang ilang kusog sa kadaghang mga iro ug iring nga atimanon. Mao nga hangyo nila sa mga gustong mo volunteer nang inahanglan silag tabang sa pagpakaon, pagligo ug pagwalk sa mga iro matag adlaw. Lisod siya oy. Lisod siya kay kung magsakit, kami magkuan tanan. Kami magatiman, medication, magabian, ana. Sa atong pagbisita atong naabtan ang usa ka foreign national, kinsa matud pa usa ka regular nga volunteer sa Maro. I've been a volunteer at Maro for over 3 years now, myself and my girlfriend. And we would recommend you to give your time. It doesn't have to cost anything to help support the organization. If anybody would like to donate, and I don't just mean financially, they're very welcome to donate anything, dog food, cat food, some cleaning, a bottle of bleach, washing up liquid, anything that we're going to use every day. Sa mga gustong mo volunteer o mo donate sa Maro, mamahimong mo padala og mensahe kanila pinaagi sa ilang Facebook page. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.